Nag-ingon si San Juan nga Ebanghelista, dili si Juan Bautista. Kaya kining niya sa atong Ebanghelyo, si Juan Bautista man eh. Diri sa unang pagbasa, si Juan nga Ebanghelista, nga mo'y gasuwat sa daning atong Ebanghelyo, nag-ingon siya, kinsa man ang bakakon. Ang bakakon kuno, kadtong nag-ingon nga si Jesus, dili mao ang Kristo. Kaning Kristo manggod ang meaning ani anointed or Messiah. Unya si Jesus mao to ang anak ni Maria. Si Jesus kay ang gingalan Jesus man. So si Jesus nagianak ni Maria, dili mao ang Mesiyas. Mo'y bakakon. Kamo motuo mo nga si Jesus mao ang manluluwas. Tuo jud? Ayo. Si Juan nga magbubunyag, gituuhan sa mga tao nga siya maoy Mesiyas, kay ang iyang sinultihan, ang iyang binuhatan ug ang iyang gahom nagpailag yun nga siya maumaog yun sa Mesiyas. Pero giklaro yun ni Juan diri sa atong Ebanghelyo, iyag yung giangkon nga dili ako ang Mesiyas, dili gani ko takos nga mubadbad sa higot sa iyang sandalyas. Pasabot di gyud siya takos musupak-supak sa Ginoo nga mao si Jesus. Nakaron liwat ba mo ni Juan nga magbubunyag? Ni angkon mo nga dili gyud mo takos bisan sa pagbadbad gani sa higot sa iyang sandalyas? Angkon mo na dili mo magsupak-supak. Tubag wa na maningo. Mao ni ang atong gitawag og pagtuo nga patay. Kay nituo ta nga si Jesus Mesiyas mo'y manluluwas, pero nagpakaaron ingnon ta nga kita mao'y manluluwas. Kana diay magpalaygit ko kay aron wa na ko'y daghang anak, kay sus paita og daghang anak, maglisod gyud ta. Kinsay nag-ingon ana? Si Jesus? Dili. Ikaw, ang mga ekonomista, ang atong mga scientists, na kunuhay nag-studies atong population against sa atong income. Mauna sila gasulti, pero nalimot ang Ginoo di ay makagamit sa 5 ka buok pan aron ipakaon sa 5,000 ka mga tao, masubraan pagani og 12 ka bukag, wa na ta mudawat ana. Ang atong gihuna-huna, ang atong personal human economic analysis. Mao na kusog kayong palaygit, inom anang mga pills. Nya wa mo magbuhat ana. Nya nitubag sa nanguasan naminyo. Ang kuan kanini ang sa ingan ani kanang mentality. Kinsa ninyo dinhi ang okay ra gyud nga manganak og 12 ka buok ta sa kamot. Kana bang niuyon ana ba? Niuyon ana nga okay ra gid nang 12 ka buok anak. Oy, wa na. Ang ato yung madawi karon panahon na lisod na karon panahon. May mantos una, unsay maayos una katong magsigirag daro, magsigig daro, nya magsig pangahoy, okay to? Mas okay karon kay daghan na tag trabaho, daghan na hingwartahan. Nya lisod na hinuon kuno karon. Ikumparar ang net worth sa Pilipinas o sa kalibutan ni ato mga 1960s, 1970s kaysa karon. Nya i-equate sa itawag to purchasing power sa kwarta sa oda o karon ingka ay may mantus una pa din kay ang 5 stabos makapalit na magpagkaon. Unya pila ra man sa sweldo nimo? Naunsa ka diha? Pila ra man sa ipalit anang karon gani lalis naman gani anang sibuyas perting mahala og kuan sa una ang sibuyas ipanglabay ra daplin ay
Huwag hapit mo palit. Mga laos na lang ko na. Sige na lang ko tang hagpat anang nang muyilo na ng dahon, anang sibuyas nga dahonan. Mga lata na lang ng mga bumbay. Kay, di yun kay mahalin. Karon ta, tag 700 ang kilo. Di ba? Pasabot, wag gitay rason nga moingon lisod sa una o mas lisod karon kumparar sa una. Ang importante na atay pagtuos Ginoo. Pero gud ana sige na kog balik-balik dire nga nang pag sige natog pangangkon anang mga yuta. Nagsugo des Kristo nga angkuna ng yuta. Nagsugo. Wow, ang iyang giingon ipanghatag. Pero pila man nato ang muuyon ana nga ipanghatag yun, dili ang kunon. Oy, kuralon tagpila ka thousand of hectares, hundreds of hectares nya butangan dayog private property, no trespassing. Unya siya kusog kayong mo trespass sa laing property. Nga buangon ang iyang yuta giangkon dili paagian, sige siyang agi sa laing yuta. Ayan sa na. Di ba? Kana din gakural ka ng dagko kay yuta, wa din na sila moagi sa laing yuta di ay. Og mo travel sila ngadto sa southern part of Cebu, northern part of Cebu, wa din na sila moagi sa laing yuta. Nya kusog kay mo ingon private property, di gyud paagian. Nya sila magsigig agi sa laing yuta nga nahimo ganing public kay in service to the public, pero ilang yuta di paagian. Mga animal, unsa man ang animal daw tanawan ng iro na isay pagkaon na imudod sikmat nya dili kanon nya kusugay manguha atong kanonon spikas mga animal man na lingi ay mong tupad na ikaw dili ka animal. Oh na kining tanan nga naa nato ato gid tang gamiton sa pag-alagad ni Kristo, sa pagpaila nga si Kristo mao ang manluluwas dili kita. Mo na bright kay ni brilliant kay ni utok mga philosophers ni sila, mga theologians ug mga dungganan nga mga tao kani si Basilio, Saint Basil and Saint ganing Gregory of Nazianzen. 40 ani nilang mga brighta pero gigamit nila in service to Christ, in service to Jesus. Kanisad si Pope Emeritus, the late Pope Benedict XVI, or si Joseph Ratzinger, 40 sang brighta ani niya pero iyang gigamit in service to the church. Wa siya mobiya simbahan. Daghan kay mga bright nga nag-claim nga kamao na kay sila sa atong pagtuo, na memorize na nila tanang doktrina nato, tanan nga mga libro sa Katoliko hapit na memorize na nila, hapit tanang bersikulo sa Bible na memorize na nila. Ang resulta na nag-away na tungod sa ilang ka-bright, hapit na magpinatyanay. Kinahanglan gitag intellectual humility, ang pagpaubos. Matod pa sa sekretary ni Pope Benedict XVI, sukad pa gyud nga nahimo siyang cardinal, sekretary na siya. Hangtod gyud sa nibiya na siya siyang pagkasanto papa. Ang iya yung nakita ang intellectual humility ni Pope Benedict XVI. Pagbiya niya siyang pagkasanto papa, ni retire siya to solitude life. Sige na lang siya ampo. Wa na gyud siya manghilabot sa atong simbahan. Bisan pag sa una, maunay iyang trabaho ang pagsigig pangoriksyon sa mga theological claims or theories. Wa na gyud siya manghilabot, nag-ampo para sa simbahan. Namatay siya sa edad na 95 years old. Kita, mga mahilabtanon kayo.
mga ginikanan, manghilabot gyud kaugmaon sa mga anak bisag minyo na hilabtan lang gyapon. No? Pare, hilabtanon sa kaayo. Bisag dili na siya maoy parish priest anang maong parokya, masuko lang yapon kung naay usbon ang laing pare. Nga nasay bagong pare nga moabot sa parokya, panggubon sad ang tanang gihimo sa unang pare. Di gyud ka appreciate kay murag yung siya mo'y hawd. Ano? Muna ako badlonga kon yung mangguba ko din niya. Ako gining klarohon wa tanang guba ato ning giayo o guba. Ang gubaon atong giayo, wa tanang guba atong gipunan. Nang di jud ko ma-accuse ani sa akong predecessor kay wa ko'y giguba dinhi sa una ninyong gibuhat. Akong gipaningkamutan nga ayuhon ang guba, i-improve ang dili kayo standard kay aron pagpakita nga naay continuity ang atong kinabuhi. Ug mauna ang humility, ang pagpaubos. Si San Juan igo ra siyang nag-andam sa agianan sa Ginoo, dili siya mao ang Ginoo. Kita sang tanan pulos sadta mga alagad ni Hesus, alagad sa Ginoo nga nagpakatao. Musunod tas kinaiya ni Maria nga wa gyud magpakaginoo hangtod karon servant of God. Nya mao ni ang tuburan sa kasantos, tuburan sa kausaban sa kalibutan nga gikan sa pagkagubot ngadto sa pagkamalinawon, gikan aning panag-away, panagubat ngadto sa kahusay ug pagsinabtanay. Basta mo paubos na ta isip mga alagad ni Kristo. Sige, lingian na imong tupad. Ina sugod karon imo na kong sulugoon. Sige. Ina sugod karon imo na kong sulugoon. Nindot no. Ang katong wa mulingi mga buangon mo. Ang katong nilingi niya ni sulti, congratulations. Pwede na ninyo sugdan inig human aning misa karon. Sige, manindog ta mga sulugoon.